iring. Okay? Diyo na mahitabo nga sugton ako si Juben. Mas napay chance ka sugton ti Katoy. Pwede ko nang iring! Uy, nang! Wala himong iring sa Adel eh! Palit sa akong lumay. Palit siya rin sa kalibo. Kaya ako na siya ipasampol. Ang lihok mga spirito. Ikawas man. Pagkawas. Di ba? Lagi na. Oo, ha? Ikaw ka. Basta kini ang lumay ka. Gamiton ganin eh. Epektibo kayo. Ang tarang babae. Mutakot kini mo. Why gahing nga babae basta kini ang lumay. Oh. Usa ka simana. 1,000. Testing ikap. Nakatuloy, basta katawa ko sa klibo ha. Oh, sige, bro. Asa ba yung sa kalibo ni mo? Kana day. Makatawa mo yung una. Galing yun daw. Ano eh? Wala ito naman kayo nagbaligya sa insik napay. Siya Hindi, na piyo-piyo. Sa kalibo, sige dala. Ihap na ko na, argansiya na. Aw! Sorry, alkansiya to. Nakarinig. Hindi, sa kalibo. Ipagkapinan mo daw. Uy, may sinsiyo pa kapi na. Oh! Ya, Dapat kaya? Nanakailumay di ano eh. Ay! Bawa ko kaon. Nano kihimo. Pero ako sa gidugangan kay namo ini order. Tag 50 mil. Una akong ginipilo kong mayo parang inisik ni mo. Basta mo kuan. Makasin mo itong babae. Tagak. Ako sila eh, hato na sa amo. Tagak ang kuranan. Oo na nga. Sige, ay kapala ka na. Kaya hato na yan sa amo. Oo, lagi. O sige na, kayo maghakot og tubig sa mong ladyan. Oo, sige. Sige na. Sige nung. Salamat, ginong. Piliman! Sama ni tahan na, uy! Piliman! Oh! Juben! Sama nakakita na kang usa ka dako, si makag duko-duko. Ay kato katawa ha, gisapot pekon niyo si mong amahan. Ha? Diin ka, di makamabuta, di hang anong karuman lang ka. Ika, dito ko to sa berting eh. Ha? Ano ko tawag dito ka? Laing bahay na katong! Dito makamabuta eh? Huwag sa naman taon mo, oy! Naglumpa may magawa sa mga amahan! Ha? Huwag mo kay bawa nagkagubot ng kalibutan niya humang kamudiin mo? Huwag mo mangulig bay? Naparehas mo ni mga amahan! Ito. Wala mo lis bapa. Huwasan! Ano mo siya muli? Lang mo! Ano nga siya muli? Ano na naman mo nito? Huwag mo! Hain! Ikaw nagtugong nagtaban ka! Oh? Nakitaban na ka? Taban ba? Uy, nga nagpatahi ko sa bag. Oh! Hindi mo man nabutan ka man patahin ang bag! Gaya god! Parihas na mo sa mga amahan! May mong pakugon! Hay na ka turon! Iba! Sabangi ko pangita si mong amahan o gain na ron! Uy! Naminaw ka na ako! Basta ka lang ulumay ka. Oh! Lagi! Ha? 1,000 o sa simana. Mabapesti na. Naganin mo din ako. Upat ka po. Sa tagkuan. 50 mil. O 200,000. Oh. Chiki! Oh, paano ko sinsiwi kay... Listen ba? Oh. Wala. Ano ba ka? Kana interesado kayo ka ng imong kuan na lumay na Na kay lumayon ka. manginahanglan pa patag ebidensya na Ebidensya. kita nga matas gobyerno dilita sa ensayon nga mo to manginahanglan gyud ebidensya gyud Sa iyo na kayo. Ha? Kato si Ato eh. Ano ito ebidensya? Ha? Kato. oh Magkauyab ba nito? Silang kapatid. Mao na lang ebidensya. Kana! Kuyugi ko pangita si mong amahan! Hain na karon! Kuyugi ko! Susa! Mo, ay bapa. Ay sigrit lang mo kay parehas mong duhang amahag anak! Ay, nalagot pa ninyo oy! Ano siya pagkitaon? Tao lagi! May tao na! Tana! Uy! Pa! Piliman! Unsang taong ka diha? Ano ko taong na agad na magkatong? Laban, oy. Nyaho. Hangtong! Hangtong! Ano taon? Igo ka lang nasandri ka ng punuan sa talisay na tuog na ka? Hindi man ka! Ha? Anong karuman? Ay. Ano niya makadinhi? Anong niya kadinhi makatuog? Ano ka paulis bay? Oy. Naamay ko diri matog kay gusto ko buhay saba, gusto ko malinawon. Malinaw Nga pa sa na! no mundo ha dire. Uy, pili mo nagkagubot ang kalibutan!
Gubutan yung maniya ka din, he! Gagubot. Di man ka mabutag, he! Ha? Di ka? Mau, di ka mabutag eh. Ha? Nahubog ka na! Nahubog ka! Di ka Ano? mabutag! Na, hupog naman. Naman naman, gubog-hupog mo. Laro kayo. Tara, sige mo! Mamaulit ka! Di wajah muli ma. Wajah muli. Diikan. Nagpakauna! Mau na. Bitaw, wajah muli. Ako, asan? Ito ka nalipay ko mo? Da. Mau na. Saba na mo. Mamaulit ka! Hubog ka yung iagin! Nag-iagin! Balik! Balik! Gano'n nagkagubot ng Pilipinas yan? Mau na. Mauna na! Naghubog-hubog pa ka! Mauna ka kay Bang! Nangaunsa na! Naninidaw ang pagka-presidente. Mauna! Hubog pa ka! Mau na. Una! Uli, di ko pin. Uli, di ko na yan. Sige. Sige na, pauli! Uy, kung sa'yo sayawi di ahang! Nagsama! Dubay! Lagi ba? Napareha sa mga pala kasi sila magkakawa mga pakuguda! Ay, pili mo! Uli na! Pauli na! Yan. Eh, dapat tiktak. Ang galing mo! Pauli, Pilipon! Ganahan ko inigdako magminyo ko akong bana ka na presidente. Presidente sa kapilya? Saba din na bulbugalon ki ka triyang nga kay. Joke-joke, pero malaki good. Basta ha, may gagyapon tadi ta mag-away. Yes, of course. Tiriyan! Ging! Ano ka niya kasamo? Ay, si Mamot. Dili na ko niya pala agon. Kailangan daw kay ka. Si mama sa di ay di ko pagawson di. Dili ko mahugas sa plato. Na, di na kita magkita, ani. Dili naman ko patun sa inyo ni Mama. Teriang, dili ta mag-away ha. Barag di ta magkita miga gihapon ta. Sige, Ging. Mag-practice sa tagkanta kay maapil ang tag-mature hour. Sige. Unya, ang sa tong kantahon? Traitor ka, Uging! Bantay ka lang yun ako! Di ka makamaumutuman o saad! Ikaw, Ging, baon sa'yo mo. Gusto na trabaho ka dako na ka. Singer, dancer, o engineer. Sa malo, uy, kalayo ba ano? Dancer, singer, o engineer. Basta, inigdako, magtrabaho ta. Uy, Teriang, may kagapunting kadako ha. May gagit ta. Kung yun mag-uula to kay maldita daw ta. Mas maldita, makanako, Teriang. Maldita gyud ta kay maldita man tang ginahan. Ako mama gani, maldita na Diyos nun. Iya pa dyan kong pamadrihon. Loy, umakay angay mo madri, uy. Ging. Paingon pa kang di ta mag-away! Yan. Ha? Ganong gayang. Isa may what happened mo. Mangutana pa ka? Oh, Duldul ba ka? Sampo trabaho? ay nagsusuko na ko yang. May ganit dito ko naman punuan sa kahoy na kitaan. Alas ba dito ko naman kitaan sa dagat, sa sapa, na lutaw-lutaw. Lain na ning gihuna-una na ko ron. Ay na pangawayan. Mangutana kang kinsay akong gihuna-una, naglagot ko. Isa man yan. Si Uging, imong kani. Labot ko na uging. O ni mo na? Yan. Nilabot pero sa una may labot ka. Nabi ako kuan yan. Face to face. Sa aba ka din, peace okay. Face na gud ayang ikaw. Ay gud pagana ayang. Basta kay ako galagot ko garigura ko una ni Uging kay traidor siya. Nabi ako dahil yung sudiyan. Ikaw binuhanggaw di ka pwede mo eh. Bisag asa kay butak ba? Bisag asa kay Wa butak. ba ka bahibaw yang dito na ko ipunuan sa tumoy sa kahoy. Sa aba ka din. Ako ning gikatkat mo nang dito ko makatong sa ubos gigapoy ko. Ay ko gilara tambal sa man. Ha? Tambal kan ni dayang tambal sa gubag yan. Sa ba diha oy? Kasi binuhanggon. Ay, Seryoso ko ay kung ay lubuga ang akong hunahuna.
Yang bawal ba seryoso ron kay ingnon nga COVID. Ikaw ba? Ikaw Kung ba? sige na jud kag panagpaan niya akong naong gyud. Sige, Ba, kay nanggaw ba, diha. kani Sige, akong nanggaw diha. Kanang iliko magiging mong istorya. Naghisgot akong uging, kaya lagot kong uging. Lagot kong uging. Yang, Traidor siya. Traidor kaya siya pag... Suod man taming higala sa una niya. Human, gitraidoran ko niya. Sama traidor kaya na imo hangkat ni. Wa ko'y labot ni Uging yang. Tungod kaya akong kasing-kasing, di pa nag-iya na sa kababay, ay nga mao ikaw. Nakuha mo na ang ihay sa kong pagkalalaki. Alam ba tayo na? Ay ko ginagawi lagi. Ay ko ginagawi lagi. O pabay ko maulis. Imo hangkuan ha. Wa ka mauli ha. Tibok gabi eh. Yang, Ha? kato na. Unsa? Ulit bay. Hanggaw ni mo. Wa may tahod bay, ron kita raman do ha. Unya? Adto ta. Kay? Dua tag sungka.Aya ka ito. Ay ka, tinigyan ko eh. Tama niya. Tinigyan ko. Kuya, ito, igakutan ako ni magtubig. Nakatos luyo, tos drum. Uy, palitin niya kong sudan ha. Sam ko nimo, buhay ko nimo. Di manggod na maray, pero manggod ko ni mo. Isa rabi tao kasudan ng isa ka noon. Sa mukha na mo eh. Kwarta be. Tungol, sagad na ako, good. Ikaw lang si bayad. Pabitaw pa dating mama. Tula ng pagkabutanga eh. Bayari ko. Ulagi. Entregarme o quedarme sola. I love you. Mamatay mo! Hoy! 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 Adel! Ma! Ano ka ay nga may sigit man ka? No? Saka? Nagdamgo ko. Ha? Usa magyuin mo daman? Usa magyuin damgo? Ha? Pagsulti ko no? Oy, oy, oy. Ewan mo tani mo. Ngano mo dili? Ngano mo? Ay na! Sinta mo ili? Imong anak Oh, ngano man? naman ni singgit kay gadamgo. Ha? Oh, gadamgo. Sabay mo gidamgo. Kini, may diskut mo damgo. Kamao ba kung hubal damgo? Ha? Sabay mo gidamgo ha? Unsay ngano ka? Bita si Sultan sa may gidamgo nimo. Nagdamgo ko ni Juven, ma. Ha? Damgo kang jubin? Gadamgo ka, Jovet! Sulatan mo, taman. Gikulata ba nimo imong gipatayon sa giunsa man nimo? Bitaw sa man nimo ha? Ang ano ba? Ang saman? Imong kitang paros, imong giyatak-yatakan si Jubin. Mo saman? Oh, saman. Imong ikihagbong sa panggal. Galagon ka din sa kong damgo. O kana, nindot na, lagot. Kaya ka. Ah, magipatay. Kini, magipatay na kini. Usa mo Ma, Oh, tuloy. ayun ko naman ni Juven sa kong damgo. May no? Oh, Uyak
mo sa inyong damgo, si Jubel? Uyang mo sa inyo sa imong damgo. Hala, kato ko balik. Kato ko balik. Uya, padayon na ang damgo. Uya, buwag eh. Mahimo! Mau di mahimo. Kahimo kay damgo. Pagsumpay na ba di? Sige ay. Hala, tay. Katong balik. Mama ka. No! Pwede yun eh. Pwede! Yan, katong Ang yan. sa imong damgo, tunggaba, kung kamata ka. Oh, sige, sige. Unya, kung asa mo na ganin mo pang sa inyong damgo. Ay, ihog! Ihog! Ay, nakapag na yan. Siya na. Nasa saka. Ah, lumsi! Okay. Sige, sige. Balik. Tung!